Hello, good afternoon mga kabisayong dako. So naata diri sa semi bundok na mangita taog ka ng kabuti ng mautong giingong balay sa Diwindi daw. So mga kabisayaan, so kita ta para na pangsudan sudan buntag sayo lami gini siya kakauno ng ang balay daw Diwindi. So ako dire nakita ko iso man siya pangitaon guys, pero tiyaga lang. So tiyaga lang guys. So daghan man tunok dire oy. Daghan ang tunok. Mao ni siya guys. Nada diri sa semi bundok. Sa may dapitan lugar agianan. Abi nyo guys, lami sustansya yun. Katong nigluto kog kabukuan balay Diwindi daw. Perting yun lami giadobo gyud na ako guys. Mga Bisayan dako diha na. So wala tang makita, mao ni akong dalang plastic. Dadala kong plastic para tuwa tay makita og kabuti. Kaya natong harbison. Nakabalaw mo ani guys, kani siya. Mao ni siya nga kulitis na nay mga tunok-tunok. Lami na siya halo og munggo. Magbunggo man siguro ko buntag o karon hapon. Mao ni siya gitawag na kulitis na harvest ka guys, anaora na nimo siya. Kuhaon nimo mga talbos-talbos niya. Mao ni si kuhaon. So mao ni panghalo sa munggo. Sama ani mao ni siya pangwaon guys, kay talbos man ni siya. Ayon na inong katong baga kayo kay perting jud kanila matalbos lang imong pangwaon. So perting daghan na diri guys. So ang kabuti nangita pa ko kung asa dapita tong ilang ipang asa sila dapita ng nguha. So na may mga okra dire, wa magyapay bunga ang okra. So labang ta. Ani ni ka pait jud dire guys nga. Kuan kung diskarte ra mo jud dire ang labanan guys. Diskarte. Kumay ka mo diskarte. Kita jud ka sa kuan. Sudanon pero kung wa kay diskarte, man ino nga ka. Pertining dako guys, pertining mga kabisayong dako. So kuha tayo makuha. So harvest ng taog. May mga kandisya, mga talbos na kamuti. Tandumin ako sa una, pero karong gipalit naman niyang yuta. Mo nang wala na siya maskaso, gitambakan-tambakan na siya. Mao gid na akong kinabuhi diri guys nga kung ay sudanon, mo ni talbos tagkuan. Kamuti. So ibutan na nato ang so balik ng tag video guys kay mag-harvest ako.